Dugang mga kandidato midaog sa lalawigan sa Leyte ang giproklamar karon sa Comelec. Samtang bagong napiling gobernador magpatabang sumabot administrasyon alang sa mga proyekto sa lalawigan. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa pagpadayon sa canvassing of votes sa Leyte Provincial Board of Canvassers kaganihang buntag, sa manual nga pamaagi na lang gihimo ang transmission sa uban nga mga resulta. Pipila ka mga lungsod nga nagkaaberya mihimo sa manual nga uploading sa resulta gikan sa ilang SD card paingon sa system sa PBOC. Ug human niini gihimo gilayon ang proklamasyon sa mga winning candidates. Giuna ang mga midaog isip board member sa lain-lain nga distrito. Sa mga kongresista giproklamar sila si re-electionist Congressman Ferdinand Martin Romualdez sa unang distrito. Si Romualdez ang kasamtangang majority floor leader sa konseho ug napangutana kung interesado ba siya sa posisyon sa pagka-House Speaker. Matud pa bukas siya niini. To the discretion and to the sound judgment of my colleagues in the House po. But if your colleagues, sir, is... It will be an honor to serve. Laing gipang proklamar ang kongresista sa ikaduhang distrito Lolita Karen Javier. Ingon man ang bagong Vice Governor Sandy Javier. Samtang si kanhi Energy Secretary Carlos Jericho Icot Pitilla ang napiling gobernador sa Leyte. Nagpasalamat siya sa mandato nga gihatag kaniya ug nang hinaot nga buligan siya sa katawhan. Matud ni Pitilla, tutukan nila ang panglawas ug implementasyon sa mga proyekto sa lalawigan. Provincial roads and hospital, very good ito hiralabot. That is the primary function of the governor. So tututukan na ito nga duha because that is your core function. And then pagkatima ito, the support that you can give to the various LGUs. Mipahalipay sab siya sa tataw nga kadaugan ni kanhi Senador Ferdinand Bongbong Marcos isip presidente. Matud ni Pitilla na istorya niya si BBM ug may mga gihangyo siya alang sa lalawigan. Malaumon siya nga mahatagan kini og katumanan sa umaabot nga administrasyon. I was not specific to him kung ano nga bulig kay General Manan. Ako laging sirang yang buligi kami. Leyte, kay taga Leyte ka man gihapon. Ano niya sirang paano kami hindi tutulong? Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.